Then moto ilang padayon-dayon wala daghang istorya. Okay, so moto yung mama nabaligya sila kay high sa drugs, tapos ang iyang papa kay hubog nga gibaligya sila. So moto piti lang hilak lamang kisay ganahan ibaligya, mahal ba na ilang ginikanan. So maskin inato lang ginikanan, mahal nila ilang ginikanan kay ingon pa sila modro to'y nagkuan sa ilaha, nagluwal aning kalibutan na moto daw kay sila utang pabuton maskin pag inato ka responsable lang ginikanan. So to nabaligya sila, pagbaligya sa ilaha kay unang baligya wala sila gitarong og amuma sa ilang ginikanan nga bag-o, sa ilang mga nag-ampo nila. So ilang gibuhat nangita sila pamaging mapahawa bitaw. Okay, di sila magduha-duhag, di sila maikog nga mo layas kay una dili man nila sila ginikanan, sa duha gipalit man sila, then wala man sila gi pangga og tarong. Then moto buhat sila rason para makahawa sila, rason lugod nga maayo nga hindi po makadaot sa ilahan. Okay, kanang mga bata nga okay, irresponsable ang mga ginikanan nga nagpadako sa ilahan, sila responsable at lukon buhat og dautan. Ito nakalaya sila, wa sila dalay lang kaugalingon ug ilang sanida nga surot ng adlaw. Dugay nila kao naghilak na ang pulo ng luha sa bata ang babae manghod sa katong binatilyo nga laki naghilak mo. And then siya na, kuya gutom na kayo ko. Then siyempre kung kuya murag siya ka nang murag kumot yung kasing-kasing nagkadungog siyang manghod ba na ingon o ginato. Kung saan mo na ko ni pagkaon sa kumanghod, mamatay mo tingin sa kagutom. Ulan-ulan pag ito sila gipahawa, gabi pa jud. Mga batanon pag sila kanang mo pagdalaga gud o pag ulitaw. Then moto ning padayon ra sila glakaw hangtod nakuyapan unya. Katong gabi una naay mag-asawa nga gikan og kanang kano murag kabalo na mahabadolo ang story no. Naay mag-asawa nga gikan og dakong okasyon anang nga syudad nga ilang napuntahan nga kung kiahatong tawo nagpuyo, katong tawo nakampon sila taga syudad lang to. So usa katong gabi una tunga sa gabi naay mag-asawa nga ning attend og gikan nag-attend og dakong okasyon, then uli sila sayo kay kung dito sila muulik sayo posible makainom gyud sila, then makainom sila mahubog sila nya di man sila gusto nga mahubog kay sala man na sila kay sa ilahang belief ba, ilang pagsunod sa Ginoo ana. So aron di sila makasala ila lang gilikayan ang tentasyon. So drive sila ana, then akto pod sa tadhana o sa lihok sa mga plano sa Ginoo nakita nila ang katong mag-igsuon nga ang katong magulang ang kuya kay perting sagit pero mabuang og hinilak kay wala siya kabalong si baton siyang manghod kaya manghod na kuyapan tingali to sa kagutom. Then perting hilak sa bata maskin gabi na murag ang bata mo dili na kabalong mahadlok og ngit. Then sila syempre gabi na ko to gamay na lang kayo mga tao mga giyatong dalana. Then pagkita nila una nahadlok sila kay basin unsa ba hindo dili daw ininato ana pero gidaog gid sila sa ilang kaluoy o empathiya ba itong mga bataa. So miskan duwa-duwa sila ilang gisunod ang ilahang kasing-kasing nga di day kasing-kasing ilang gisunod ilang mga hunghong sa ilahang
dughan silang hunahuna, silang kaluoy, unsa ba sa gusto ninyo dira tawag. Basta nadaog sila sa kaluoy nga ilang naugan ang kuan, ilang naugan ang magigsuon din. Pagkakita nila, ang bata nga lalaki ana siya nga, manang, tabangi ko kaya kumangod na kuya pa na. Then, pagkakita nila sa bata kay di gid po sila kahuna-huna nga murag ni scam ra ba ni usa ni kanang acting ra ba ni aron makawatan mi ana wa sila kuno ginana kay ang nakita nila sa naong sa bata nga laki kay kaluoy yun kay ang nawong halos di na gid maitsura tungod sa kadaghan sa luha nga nitulo di mo to walay pagduha-duha ang lalaki ang nagdrive ang bana atong babaye gikugos ang bata nga babayi din gidala nila sa ilahang panimalay then human gidala nila din walay pagduha-duha nga kanang istorya hungi-hung nga basin kuan daw ana basin usa man ni taka ra tagpunit ng bata basin kuan kawatan ta wala ilang gibuhat ilang ra jud gidala silang balay din human naabot na sila din ang bata nga bayi kay nakamatan na din kamatan niya kay dali-dali siya naog sa kwarto kaysa gidala man sa kwarto sa guest room sa kuan ba ambot ba sa kwarto basta ambot kamo na imagine to gidala matong bata nga bayi sa kwarto din ang iyang kuan ang iyahang magulang nagwantay ra niya kay ingon ang tato ang iyang mama katong bayi ba iniingon ang tanga dong okay ra na yung bango dira biyain na dira kaon sa dire wala siya ning sugot isa nga kung mukaon ko kauban ako dapat ako manghod dili ko muunaw nagkaon nga wala siya di sabay dili mabukog anang istorya ha so mo to wala mabuhat ang mag-asawa ilang gipsugdaan ang bata nga lalaki nga ubanan ang iyang manghod dito sa kwarto din nakatulog yung tao ng bata nga lalaki o kanang binantay sa iyang manghod din ito nakamatay ang manghod ano siya kuya man ta maning lugaran ni tinduta man ani sa maning kidnap ta kuya ana then syempre bright mo putong bata nga bay nangutan na siya nga kikidnap pa siya pero yung huna-huna nga wala tingali may kidnap ada kidnap nga inani patulog nga walay posas kaya bulan pa yun pero wata ka balo no si inana na yung kidnapper karon charis joke ra mga guys then pagkahuman excited kayo lipay kayo yung kuya nga nakamata ng siya ay la mangod lipay yun kay kung nakamata na ka na siya nga bitaw kuya salamat kay kuya nga wala ko nang gibiyaan siya nga nganong biyaan ang pod pero kuya manday tarot siya nga nangata diri sa balay atong mag-asawa nga tabang nako para matabangan ka siya nga ha dahil kuya masih babaryon taan na wala ra pa tayo kwarta siya nga wala mo pa sila naningin pero wala ang punta nagtalag kwarta rin paminaw ni mo makahuna-huna pa sila pangay kwarta na to yung ganitong kayo paminaw ni mo makita nila kung gagalingon ng kwarta ingon din kung mabuto pa what if kuya yung untang maid dire gamit-gamiton rata din ingon din ng kuya di ka malipay ana what if butan ni sila malipay jud kung nga trabaho sa ilaha kung tratuhon lang ko nilang tarong grasya man na ana yung kuya then na siya sakto kuya no ako igibangon na dira kayong pasalamat kay kung dili sila ganahan mo kuha na to bilang katabang mo lakaw na ta para mangita og kinsay mudawat na to siya sige kuya bangon siya yan iyang giayo yung kagalingon iyang tabuhan yung namong siya sa nina ang iyang isuot paglantaw niya hala kuya dili man mo akong sa nina
Giningon na yung kuya nga. Mauna gani na yung gani ko buutan kay itong mag-asawa kay gisalinaan patagtarong duha. Siya nga, hala, butaan na giti kuya no. Yan siya. Giningon na siya. Gani. Tala, pasalamatan na nato kay makaulo kay dito pasalamat. Din ito, pasalamat sila ana din. Ang babae bitaw nga asawa atong laki. So, ang grabe maluluyon kay na siya nga. Hala, salamat kaayo nga. Oh, mula sa takay gabi na. Nani ito tong dalan. Dito no. Siya nga, salamat kaayo. Uy, kay nakamata na mo. Nakamata na ka. Lang sa pangalan mo lang. Nay mo to, giingon sa bata nga bahay ang pangalan. Then, giingon po sa bata nga laki ang pangalan. Then, mo to siya nga. Oops! Oh my God, Lord! Ambak na lang. Ambak. That's nice. Wala na ako katultol akong dalan.